Hello! Welcome back to my channel. And for today's vlog, magluto tayo ng larang sa Cebu, the best food in Cebu. Hello! Welcome back to my channel. And for today's vlog, magluto tayo ng larang sa Cebu, the best food in Cebu. So, good afternoon, good evening, and good morning to everyone. Maayong hapon ug maayong gabi kaniyong tanan diha. Samahan niyo ako mga iring banban, magluto tayo ng larang, the best in Cebu. More special food na mo dito sa Cebu City. Tara na, samahan niyo ako sa kitchen mga iring banban. Hello mga iring banbanon! Welcome back sa akong channel! So for today's vlog mga iring banbanon, magluto tayo ng larang the best in Cebu. May chili ako na espada. Ang tawag sa amin to mga iring banban sa Cebu, sili espada. Hugasan ako, mo ni siya the best, good kay hang ni siya, sili espada ni siya sa kuan mga iring ban ako'y luya, sibuyas, garlic, and the best, tomato. So ngayon mga iring banbanon, pasigaan na nato atong automatic gas stove. So mo ni siya atong hugasan. So magluto ta mga iring banbanon kaya para mga bayot makusgan. So ato sa butang kuan kanang ginger mga iring banbanon. Sa Cebu pa ni luya. So lami siya daghanon siya og ginger kay ang hang. So atong gipang slice mga iring banbanon para lami kay siya, malamian kay ni siya mga iring banbanon. So the best food ni siya sa Cebu. Larang sa Cebu, no? So mo siya gitawag nga larang, lami ni siya. Mo ni siya itambal sa mga palahubog, mga iring banbanon. So anta og garlic, ato siya isote gamay, mga iring banbanon. Paabuta ang luto nako mga iring banbanon. Kay lami kay ni siya. So mo ni siya mga iring banbanon. So ato sa ni siya kuag kanang iyang kuan kanang iyang panit. Lami ni siya mga iring. So ato ilunod na. Yun ito itong sili. So, sikisik siya. Ang garlic. Ang ginger. Muna siya mga iring. Magluto ganit ko ka ng sudit-sudit na siya mga iring kay kuan para way kuti. So, ato sa siyang panitan mga iring banbanon. Ang sibuyas para ato ilunod para lami atong larang for today. So sa una katong palahubog pa ko sa una di gyud ingong palahubog ininom lang nundang ko kay dali kay makadako. So mo ni tambal mga tumig pasil mga iring banbanon or sa skina sa frente naidaghan larang dia sa una. So lami ilang larang diha. Mga iring banbanon. Muna siya ilunod. Daghanon to siya tomato fresh from the garden mga iring banbanon. Muna siya magluto gani ko. Inaanig ko magluto mga iring ha kanang kuan. Sik. So nakapalit kong ulo sa kuan mga iring banbanon, ulo sa lapu-lapu. Barato lang kilo, tag 12 ra ang kilo mga iring banbanon. Duha ka ulo akong ipalit para mapusok ang mga bayot. Ayan. So okay na siya. Pagsugkay mga iring banbanon. Isugkay siya. Ano na siya mga iring banbanon. It's back! So, ato ipakita ang atong isda. Fresh pa ni siya from the sea. So nakapalit ko dito sa unahan, no? Ulo sa lapu-lapu mga iring banbanon. Lamig kani siya mga iring banbanon, the best.
So muna siya, ako nang gilunod ang ulo sa isda. Ako siyang gigisa mga iring banban mga siya lamig kaayo. The best din siya ng iring. So mga iring, nagpalit sa ko og tibuok nga lapu-lapu, bibi lapu-lapu siya mga iring. Ako siya prituhon. Kay ugma ako i-sweet and sour siya mga iring banbanon, no? Barato na siya tag 12. O tag 9 gid siya, 9 dirhams. So mo siya. Ay, Diyos ko, mga iring banbanon barato kay isda diri mga iring banbanon halos na panghatag. So mo siya, paabutan niyo akong larang mga iring banbanon, happy kay siya for the next following day na sad siya. Akong himuon siya sweet and sour lapu-lapu. And this one is the larang soup no mga iring banbanon with tomato, ginger, garlic, and chili. No, mga iring banbanon. Lami ni siya mga iring banbanon. No, siya the best food ever in Cebu City. Iring akong technique mga iring. Lime akong gibutang mga iring para na siya aslom instead of katungko an instant nga pang sinigang. So lime akong gi fresh from the garden gihapon siya mga iring. No? Lami ni siya mga iring. Kay fresh lime gid siya akong gibutang, dili gid siya katungkuan. Wa mong kalamansi diri. So lime siya, lami ni siya mga dili lang kay siya juicy. Dili ka siya juicy mga iring lime akong gibutang, mo na siya. Pero lami siya mga iring. Ang iyang freshness, ang iyang kuan, dili siya ready to mix no siya. Kuan gid siya kanang fresh gid siya mga iring, fresh from the garden. Maghimo mo og kuan, larang na ko'y technique mo. Already na siya mga iring. Dili ka itong mga ready mix, wala na, bawal na. Fresh gid akong ipamutang mga iring. Kaya makahinomdom ko sa akong amahan sa una magkuan siya sinigang. Kahit na siya o katong kuan katong sambag nga fresh good, no? Sampalok. Lamig na siya mga iring, no? Matagamtam yung kalami mga iring panpanon, no? Mamaya, sabayan niyo ka kumain ng lalang. Masarap siya mga iring. Shout out to sa akong mga viewers, no? Sa akong mga subscribers, sa akong YouTube channel, mga iring banbanon. Follow lang yun mo sa akong kuan, sa akong akong channel, mga iring banbanon. Lamig siya mga iring. Kuwang pa sa aslom. So kinahanglan asluman yun siya. Mo ni siya ay! Mo gid siya mga iring banbanon sa mga kusinera gani ka kay balon jud ka mo pakuan sa mga kanang mo ko juicer gud eh. Shout out po sa mga Bisaya diha, no? Katong Cebuano, pure Cebuano gyud mga iring banbanon, kabalo gyud na sila sa larang sa Pasil. Nya parisag mais mga iring banbanon. Busog ka. So jud gyud bisagol ani nga mga kuan mix mga iring banbanon. Asin mura na siya mga iring banbanon. Iring luto na akong larang sa Cebu mga iring. Magkuha tag sabaw atong tilawan. Kay mga yung keli karon. So ang butangag garbage kay para kuan. Para lami siya mga iring. Maong tarong tagtaod kay kini siya mga iring. Mas naibahaw gamay. So tarong tagtaod. Perfect. Lami ka siya ang Lami kayo. Sabaw mga iring banban, dito sabaw lang mo, magtabi sa inyong laway.
Mga unta ninyo nga iring. That's it. Tayo. Ano kayo mag-iring? So, di ko mairing, no? Sa mga oras, sa mga tap na sa mga lugar, mairing banbanon, punos ka sakit, o punos ka lipay. I-check ka mo, ilaglan na niliya o mitiwan. Shalala, bye-bye. God bless everyone. Be safe. Bye! And please don't forget to subscribe my channel, Iring Banbanon. Bye!